Good morning guys. Amo kini karon ang airport nga karon gihimo ongoing construction dinhi sa Don Carlos. Mao kini ang bag-ong international airports. Karon ang construction nagpadayon kana inyong nakita mao na ang watchtower. Ang construction nagpadayon ana ay tower crane nga gabarog ug mosab kini dapita ang mahimong area sa ilahang mga accessories. Mo na inyong makita ang concreted area mo niya siya ang tapad sa runway padulong adto sa reception area, reception or receiving and others. Wala siya karon nakasulod kita dinhi sa maong lugar. Nagpadayon ang pag-concreting sa ilahang runway. Kana mo na ilang runway taas halapad na pan kini ka nagpadayon pa ang ilahang construction. So ang expected aning date nga completion mao ang year 2028. So dinhi misulod kami dinhi kay gusto nga motabok ngadto sa pikas nga bahin padulong ngadto sa pigot. Apan dili makatabok tungod sa ang axis dili gayud masulod tungod kay sa miaging mga adlaw nag-ulan-ulan ang yuta dili masudlan kay nagpadayon man pud sila og clearing, nagpadayon usab og concreting. So mibalik kami sa among agianan. So mo kini ang runway ug uban nga access way nga nahumana inyong makita. So 2.5 years from now this international airports will be realized. So ang taga Mindanao nga dinhi banda sa Don Carlos, Kibawi, Bukidnon area anina dinhi mag landing o anina ang departure o arrival sa international flights. O mao na ang mga dump trucks, mga backhoes. Bye. See you next time.